Ano ni siya guys? Amo ning birthday gift ni mama para sa iyang birthday. Okay man siya. Kami diri sa exam ang naigit may quality control diri siya. So tanan naman produkto sir, giagi pinang quality control. Kung consumer kanang muli kay sa mo dire kani magkuha ng quality control, so okay good ang mingon tag kanang quality good. Okay good. Depende lang gyud. Kani man gud atong sige tan-aw mamo. Pangalan lagi. Mo lagi. So mao gyud natong una yung tan-aw ta niya. Di na lang tawa nang atong tan-awon is kanang after sales lagi. So, nindot ang picture sa ni. Depende sa source ninyo ma'am, once unsa inyo ang gamiton sa balay. Either antenna, signal, hindi sa salida sir. Nagdepende sa salida. Kana siya sir, mag-download ka na sa mga YouTube, Netflix, nakatipi-tipi, mao ni siya magawas. YouTube, Netflix. Nandiyan guys, naka-decide mi ni ate nga kanina lamay among iregalo ni mama. Loy man pud kay katong ijang TV aran ka gamay jaran na pengka. Kanang kuan na ba? Kanang aran ka kurug ja mora man ijang kalipay ang mananaw kanang kuan guys. TV kay malingaw man siya. Jawa man milaing manaw-naan ni ate nga among regalo. Kanina laman mo among regalo. Nandiyan guys, kani may among nagustuhan 43 inches. Kaya malipay si mama ang ijang TV gamay. Dako na. Hamon to siyang ipangutana guys, kung siya siyang gusto maghanda ba o kanang TV. Ganingon man siya nga bahala ko nang handa basta na ako ni TV. Kinsa man siya guys, malingaw man siya siyang tanog TV. Nandiyan guys, kani may amo ang kwaon 43 inches. Pakrablola to yeah TV. Pagtawag sa cellphone. Namo ko libre dai. Taon lang gid. Sa kasa anak. Karek yung kulong ni Mark yung iPhone sa bayan. Antay na sir. So ang pinaka-basic na buhaton nimo sa remote sir, kining source, kining menu, kining home. Kining source sir, i-display mo ana mo tong mga connection sa luyo. Yan, may additional features ani katong screen mirroring. Ako na ipadikit So once mag-screen mirroring sir, katong siya mo familiar kani sir. Screencast, kung nakay mga movie sa cellphone, pwede nyo ipagawa sa TV without load. Wala siya nag-require of load as long as lang maalantaan ng application. Pwede pala sa. So diri na nimo makita sila sa source. So example sir, sa yung source dito, source lang nimo makita na sila. Set lang nimo ng support ng bigay. Diri sa menu, press ni mo na makita picture sa connect sa internet settings network configuration. So kung wireless or automatic siya mo kuan, example mo ang wifi, press okay lang nimo, press okay to open the keyboard. So pag navigate kinilang upat sir, okay lang kataga liter. So mauna nimong password, okay nimo. So kung naa kay nasud ni settings sir nga naglibog na ka or wala na ka nakasabot, back lang yun or exit. Mawa na siya tanang settings ngayon nasudlan. So mo na gamit ni window. Dire ni home sir, request ni mo ana, diha mo makita sir, mag-adjust ka sa mga pre-installed apps niya. So dire sir, dili kita ka-access aniha wala ta internet connection. Na kita internet connection. Ka-access ta niyo. Gawas aning home sir, naatay shortcut sir, mag-YouTube, Netflix, USB hard drive, flash drive, mag-media ka. Video lang sa connect once na kayo i-connect. Browser sir. Yan, exit lang nito, delete na ka. So kini nga TV sir, LED na ni siya ha. So nagit tayo mga maintenance ani. Ayaw gid ninyo tapuhi o basa ang screen. Ugara gid atong pwedeng ipahit. Ugara gid sir. Nya, diri sa loyo sir, paspasi lang. So diri dog may humigas, abog, mananang. Nya, yung pinaka-safe nga operation ani sir.
every 4 hours papahuwaya gid ang TV bisag 15 minutes to 30 4 hours. minutes. Although mo lapas man mo kay na-event sa balay, pwede ra man siya magamit og tag 8 hours. Basta after sa paggamit papahuwaya kaya gid siya 15 minutes to 30 minutes. Nya dili magamit sa unit sir, i-unplug yun. So natay 1 year warranty ani sir, apil ng replacement, dalha lang ang unit diri. Wala gyud covered sa warranty sir ha, mabasa, mabuak, matagap, o kini nga remote. Makalit ang tani nga rin. Taon? Hanja guys, diya nakuha na mag TV, hanja mo hapit miss ka na signal kay magpakunik mig signal kay rong magamit na ni siya. Marin, sige, okay na. Likod may sa kuan ma'am, likod may sa Golden Sun na store. Pangalan ng kuan tagiya ka Ricky Donald. Kabahan mo na sa mga. Ano yun? Golden Sun store. Golden Sun lang yung kanya rin. Golden Sun lang eh. Ako. Ito. Oras na tao din yung alert? May nga di o, may hindi ba po nito ha na gito? Ikaw mo, believe dia kay Kadugay, nagkagwapo ginon. Mugi kan mo tinggal lang sa mga security, mo tigulang ito. Kanang mga dili security, ulang tinggal. ay ko na nang problema. Problema na unsaon maka-checks. Pero kana tinggal. Kita dak ra wa. Ay sama yan, puta na lang ka sa patay tayo dyan. Ay Yung wala, tik ikaw ito mo motor, uli mo to. yung gali oy. Uy na oy. Ito mo sa'yo pa. Hindi nila pa nga simbolo sa plus bit ko ba na mag-record to? Order ba dito? Gali boy. Yung pa. Imo na itong kuan. Kabaro niya yung tayo din. Madon. Kung kaya ka ron, kaya mo hapon na lang. Sige. Salamat ah. Salamat ma'am. Suplyo. Hindi na mi guys, makurat na nis mama karon nga dana na mo ag TV. Ano ni siya guys, amo ning birthday gift ni mama para sa iyang birthday. Pero para ni siya guys, sa utang ra ni guys kay di man kaya og kanang kuan. Kas. Lugan ra ni 6 months sulugan. Ayun ha, delivery. Delivery. Nay kuan ma, deliver ma. Abre. Pastor. Ma'am, delivery ma'am. Ikaw si Erlinda Big Tablo, ma'am. Ikaw si Erlinda Big Tablo. Nay pa surprise ma. Ikaw ba? Surprise. Nasa magibati mga anak kay dakong TV. Ana. Nindot Mo ni jang kuan guys, kalipay katag jang TV to ah. Mo ni jang ang kuntahan ug kanay tan-aw nga magputog-put. Kani may gunitik taro mo. Amoy. Chan chararan. Na nagkuan ni mama. Ijang TV. Alay na sa tunga kiha. Kapit na namo daris. Diri sa lingin, Babaw. lingin. Sige, usa nato padulong dito asa mga hulog diri. Lingin sa lingin. Tasra kayo. Di, ito na. Kalingin sa. Diri padulong nako. Pikas mo awa. Magulo siya. Sana. So, tayo ma. No. Pero good. Shoot na lagi. Hindi ko nalugit ano. Tabing ilagay. Pero mga kay mabali niya. Nashoot na tanan? Oo. Tingnan mo dito sa akin. Mas light yan, Ben. Kani Sakto, di ba? Natili na na matumba no? Liwi na buwang tumba na. Di po madapot. Gi, ayaw lagi, Gi.
No signal daw. Sa pika siguro. Duta boy. Kunsa na pa yung anak? Yung sa bus. Muna Timing kayo, maglingkod ka na raw. Mabitaw, ingon mo, yung bus batik, yung bus, ang TV mo na.